mangandam kita matagusal ang pulong sa Diyos patalingugan ta kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawatan pagkadako sa gugma ni Kristo kahibulungan gayud ang Ginoo ang sala nako iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawatan kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawatan ang saad niya may ganting madawatan. Okay, maayong gabi mga higala, mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay nabanhaw og miadto sa langit nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapamuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa duol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita pagadumalahon Kristo mahigala. Brother John dito, Brother Isar dito, o kiniusab si Brother Leve Claves. Okay, magampo ta mahigala itong yun si Brother John alang sa opening prayer. Okay, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan sa gihapon kami mapasalamaton kanimo nga kini nga programa sa gihapon mabati dinis kanginan. Panalangini kini nga programa, panalangini tanan nga paminaw dad-a sa kayag sa kamaturan sa ngalan ni Kristo nga matud nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay, atong ginawelcome ang tanan natong mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw karon sa radio og sa mga higala nato nga naglantaw karon sa atong programa through Facebook Live. Kung asa mo mong nahimutang nining taknaa, amo kamong ginawelcome higala sa pagpakiguban karon og pagparticipate na ini nga tulumanon. Pwede na makapadala mo higala og mga mensahe pinaagi sa pag-text namo ni Brother John, pili na mo sa mga number or pwede diri mo diretso og send og messages sa comment section nato sa Facebook, no? Nahababoy mga birthday greetings or mga anniversaries ba or uban pa diha nga mga accomplishment or kahana mo mga importanteng pangutana nga gusto ninyo nga matinawan mo sa inyong gikalibgan
So ipadangat na din higala sa ato nga programa. O niya, alang sa mga higala na sa nato nga gustong mo participate, so pwede higalan mo, text mo or arimos comment section, ipagi ng mensahe na amoy mga dugang tubag sa mga pangutana nga ato nga tubagon karong gabi na. So ang tanan amo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpapasunan atong yata ang panahon ni Brother John alang sa mga dugang mga pagpangumusta nga na kaninyo. Okay, daghang salamat la Brother Lebe. Well, mga higala sa gihapon, among pasalamatan ang inyong pagsunod kanunay sa pagpaminaw ni ato nga programa. Welcome, welcome, welcome. Okay, Brother Isaw, kay mga importante nga pangmustahon sa panahon na nimo. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Well, mga kaigsunan o mga kaigalan, welcome karong tanan na itong programa sa kanginan kini ang mayong balita. Ato lang ipaabot ng milano sa ato mga kaigsunan din na sa Nazaret. Okay, daghang salamat Brother Lebe. Well, ato nga ipabot atong mga mainiton nga pagpangmusta dito sa itong mga kaigsunan sa Nazaret. Di nasayod yun ta nga kanunay nis lang nagsunod og nagsubaybay sa atong programa. Sa tanan lang nato nga mga kaigsunan din ha. Mayong gabi og daghang salamat sa inyong pagpaminaw nya dinhi sa Bakawan nila ni Mr. Mrs. Lucian Butsi Orsal. Main man sab din ha ni Sister Bibi og ni Brother Fredo Nolia. Mayong gabi inyong tanan og tanan-tanan na lang no nato nga mga kaigsunan nga dili nato matagsa-tagsa sa pag-mention ang ilang mga pangalan dinhi sa tong programa. Mayong buntag mayong gabi og salamat kanunay sa inyong pagpaminaw mga kaigsunan. Unya nang hinaot mi nga naamos mayong pagkabutang karon. Unya kumusta sa day ni Brother Eli Nolia dinha sa Laray Paypay no. Kayli, mayong gabi og taod-taod na sa gid nga wa ta magkinit-anay no. Unya nanghinaot ko kay Ili nga bisan pa man sa imong nga sitwasyon nagpadayon nga mainit og lig-on ang ato nga pagtuog pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Ato sa day paabot ang mainiton nato nga pagpangmustag pagpasalamat sa atong nga kaigsunan ni na sa Buanoy Balamban nila ni Sir J. Joseph Dilaw, may ma'am kang kang Laudi din kang Ma'am Laila D din ha uban silang kabataan. May man sab kang Sir Ili Carmelotis ug uban sa atong mga kaigsunan din ha sa Balamban. Mayong gabi og daghang salamat magkaigsunan sa inyong pagka mainiton sa pagtabang o pagduso sa bulaton sa Ginoo sa panahon nga naghimo ta dinha og crusade. Onya sa tanan-tanan lang nato nga makaigsunan, welcome og mayong gabi kaning tanan. Brother Libby. Okay, daghang kay salamat Brother Isaw. So padayon ta higala nga tusunahan sa pagtunol nga na kanyo sa mga pagpangumusta. So atong gina-welcome na atong mga higala dinhi sa Pilipinas og sa uban pang nasod sa kalibutan nga nanood karon sa ato nga programa. Aniya pwede na mo makapadala higalag mga mensahe diri sa ato nga programa. Okay, ato sa ning tan-awon diri sa ato nga messenger alang sa mga kahigalan o makaigsunan nato nga nagtan-aw ang uban ari ipaagi sa ato nga messenger. Okay, ato nakita dinhi si Ma'am Ching Sibeliano. So maayong gabi niyo ma'am. O niya po si Brother Basilio Notarion Jr. So maayong gabi niyo Brother Junior Notarion. Niya ato po nakita din si Sister Chari de la Cruz Nugas. Okay, maayong gabi niyo Sister Chari. Uban sa imong tibok family o sa imong mga kabataan. Kaniya, welcome sa ato nga tulumanon. Kini ang maayong balita. Niya po si Brother Rufino Moreno. So thank you po kay Brother Rufino sa imong pagpakikuban o pagparticipate kanunay din sa ato nga programa. So pwede mo makapadala gyapon higala og mga messages no diri sa atong comment section kay makahimo man ta higala sa pag-send og mensahe bisag wa mo ilod ari lang sa messenger o niya ato nang mabasa dinhi sa atong programa sa kini ang maayong balita.
Okay, siguro Brother Rizal, nanay imong nakita diya nga mga mensahe palihog og tagad sa mga higala nato nga adunay mensahe. Okay, daghang salamat Brother Libby. Well, mga higala, nining atong ginahimo karon nga live broadcast, doon na natin na-receive nga mga mensahe gikan sa nagalain-lain nato nga mga viewers niya si Sister Ginaline Lumuntad. Ang iyang mensahe mayong gabi Sir Libby o Kuya June, niya po si Brother Richard Verden Velarde. Ang iyang mensahe mayong gabi mga kapaglaom. Niya po si Sister Arlene Bulambao Uliamot. Ang iyang mensahe, good evening you Brad, I'm watching from LPC. Niya po si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath. Good evening to everyone. God bless you always. Okay, may gabiin nyo din ha sa daha diot madam. God bless ninyong tanan. Thank you for viewing. Niya po si Sayaang. Niya minsan mayong gabi niyong tanan sa radio station. Niya po si Brother Pedro X. Drew. Mayong gabi kay Libby o kay June. Shout out ko sa akong tatay Pedro Nailon Sr. Kanunay naminaw kada gabi from Bilyaba, Leyte. God bless. Niya po si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang iya minsay maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, kay Livy og sa mga kaigsunan mga kanunayang naminaw og sa mga nag-view karon ning programa sa kini ang mayong balita. God bless sa tanan. Niya po si Brother Rufino Moreno, niya po si Brother Edivoy. Ang iya minsay, good evening sa tanan. Greet ko sa tanan naminaw sa Tayaktak family, Almonicar family, og Ofya sa family. Niya po si Sister Annabel Idroso. Ang iyang misay mayong gabi kapaglaom. Shout out ko diha sa Manlabay, Tubuso ni Brad Jonel Garin. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nogas. Din niya sab sa atong Pikas Monitor mga kaigsunan nato pod nakita nga nakiguban kanato si Brother Jeffrey Arrogante, niya po si Brother Rod Soto Toms, niya po si Brother Giovanni Ingano Bayo, niya po si Sister Carlota Nicole, niya po si Pastor Pedro Golina Rosales watching from Kawayan Masbati, niya po si Brother Ronaldo V. Bragat, niya po si Sister Ruth ni Cesario de la Cruz watching from Nilutungan Island, Kawayan Masbati, niya po si Sister Carilyn Marikit Galyares watching from Bakhawan Dan Bantayan, niya po si Brother Gregorio John Tuling Pikit-Pikit Jr. Niya po si Sister Alma Mahait watching from Daha Diot San Isidro Leyte. Niya po si Brother El Mudam Flores. Niya po si Sister Eldin Notarion, Brother Joseph Lagariza, Brother Ian Kevin Dorota. Niya po si Sister Merifiel Vargas. Niya po si Brother Luel Nodalo Estrera, Brother Benjamin Casis. Niya po si Sister Lovely Alboro. So sa pagkakaroon mga kaigsunan, mapaning atong nakita nga mga kaiglag, mga kaigsunan nga nagpadangat sa ilang mga mensahe maingon man sa atong mga kaigsunan nga igo lang lantaw sa ato nga live broadcast karon. Nya atong pasalamatan ang ato nga 15 shares nining atong live broadcast. Nya salamat kayo mga kaigsunan sa inyo nga pag share sa atong program. Niya po Sister Loida Agdalapis Tumakas, God bless to your program. So ang panahon ako ihatag diha kanimo Brother Libby. Okay, ato po nakita ni si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Niya ato pa rin tanaw niya po si Gina Gonilamos Larisma. Niya sad si Brother Rolls Soto Tams. Niya si Sister Ginaline Lumuntad. So muna ito mga nakita mga higala nga nakidulog nato karon gabi na. Nya mga higala nato diha karon nga wa pa mo ka type of message sa panahon na nga mo send mga higala kay atong pagabasahon din sa ato nga programa. Okay, karon taud-taud basahon ang inyong mga mensahe pero adto sa higala pagbasa sa pangutana nga maoy atong salo-saluan karon gabi na. Mo ni pangutana. Ni ako'y pangutana Brad kay gusto kong maluwas. Pero naapa ko'y nalibgan. Kinahanglan ba gayud nga magbantay ta sa adlang mapahulay ug napo kasugo kung mga lagad ta sa Ginoo gikan kang Salim. Okay, salamat kayo sa pangutana. Gipasupot din akong balik ko nagbasa. Ni ako'y pangutana Brad, gusto kong maluwas. Pero naapa ko'y nalibgan. Kinahanglan ba gayud nga magbantay ta
sa adlawng igpapahulay og sa napulo kasugo kun mga lagad ta sa Ginoo. Okay, salamat kayo Salim. O niya higala atong ihatag ang panahon kang Brother John dayon Brother Isa o niya akong tapuson. Okay, daghan kayong salamat aning pangutanaha, no? Usa sa mga pangutanang ingnon ta related o connected ra gihapon sa daghang mga kahigayunan nga atong gipasabot mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Kinahanglanon ba gyud nga magbantay ang tao sa adlaw igpapahulay ug motuman sa napulo kasugo? Yes, gikinahanglan gyud na. Kay ang tao nga nagbantay sa adlaw ipapahulay mao kanay giadmiter giangkon sa Ginoo nga iyang mga alagad. Ang pagbantay sa napulo kasugo mao gyud pod nay gipasabot ni Kristo nga imong maangkon pod ang kinabuhi nga walay katapusan. Hinuon si Kristo mao ingos Kristo, I am the way, the truth and the life. Pero niya ato ning basahon ra gud sumala sa gihisgutan dinhi sa Isaias kapitulo 56 versikulo 6. Kinahanglanon ba gyud nga magbantay sa adlaw ipapahulay? Yes, kinahanglanon gyud na nga magbantay ka sa adlaw ipapahulay kay diha man nimo suma sa gisulti sa Biblia, diha makita nga ikaw alagad sa Dios. Niya pamati iragod niyo sa Isaias 56 unya 6. Nag-ingod dinhi. Ingon man usab ang mga dumuluong, sa English ni siya stranger, sa kuan sa imong basahon sa The Living Bible is Gentiles. Mo na ipasabot sa dumuluong. Dumuluong gani nagpasabot nga dili siya kalabot diha sa katilingban sa katawhan sa Dios. Pero kini siya na-connect diha sa mga iya sa Ginoo. Niya ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya. So ang tumong og makig-fellowship siya, nakigtipon aron nga matud pa dinhi nga aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanawa, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas nini og nagapadayon sa hugot gayud sa akong tugon. So dinhi sumala sa gihisgutan sa atong ginabasa nag-ingod dinhi aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Tanawa, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. So sumala sa gihisgutan sa Biblia nga ang mga alagad sa Dios nagbantay sa adlaw nga igpapahulay, ang tagsa-tagsa nagbantay sa adlaw igpapahulay. Makapatingala ug wa pa mo mahibulong nga kanang wala magbantay sa adlaw igpapahulay ug kang kinsa na nga mga alagad. Ngano man, ya akong balikan ra gyud dinyo. Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya, ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Ang gisulti dinhi nga ang iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw igpapahulay. So giila ug maila nimo nga ang tao siya alagad sa Dios kung iyang gibantayan ang adlaw nga igpapahulay. Sumala sa atong gibasa karon. Well, adto ta sa kining pangutana, kinahanglanon ba gyud nga magbantay sa adlaw pahulay? Yes, gikinahanglan gyud na. Og magtuman sa napulo kasugo? Yes, importante gyud na nga motuman ka dinha nganuman. Kay kung dili ka na gani magtuman, unya ang adlaw igpapahulay, usa na sa napulo kasugo, kay ikaupat man na nga sugo, diha sa napulo kasugo. Unya ang naglapas sa usa, naglapas man sa tanan. Karon niya pamati ini ang gihisgutan dinhi sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18
Unya kinini ang ato ning basahon dinhi. Once a Jewish religious leader, usa sa mga pangulo sa relihiyoso nangutana kaniya nga nag-ingon, "Good sir, o maayong magtutudlo, what shall I do to get to heaven?" So tandaan, kinahanglaan pangutana, kinahanglanon bagyod magbantay sa adlang ipapawlay o magbantay o magtuman sa napulo ka sugo. Yes. Nag-ingon din what shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ko makasulod sa gingharian sa langit? Ang gisulti ni Kristo, do you realize what you are saying when you call me good? Imo ba nga gipamalandong ang imong pagsulti nako sa pagtawag mo sa ako og maayo? Jesus asked him. Si Jesus nangutana kaniya, only God is truly good and no one else. Hinumdumigid ninyo mga kaigsunan bisag unsa pa ng kursuha inyong nahuman o pila pa kabuok kurso inyong nahuman. Wala ayaw gid pagunahunag maayo ka kay matod pa dinhi only God is truly good and no one else. Unya ning siya, but as to your question, manigisgutan, but as to your question, you know what the 10 Commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo ka sugo. Remember, nag-ingod din nga, what shall I do to get to heaven? Busa ang imong pangutana, asa ni nga ni Brother Levi, Salim, asa ni? Salim, kinahanglanon gyud na nga magsunod ka sa adlawng igpapahulay. Timan ina kay ang gitawag og alagad sa Dios ang nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Mo bitaw na nga ato na nang gipasabot sa nangaging mga panahon nga ang adlaw igpapahulay ikapito nga adlaw. Mo nang sa Ezekiel 22:6 the Living Bible gihapon nag-ingon siya, and I'll give them the Sabbath a day of rest every 7th day. Tandaan nato na. So importante gyud na siya lalo na sa pagsunod sa napulo ka sugo kay dili mahitabo nga ang alagad sa Dios nagsupak o wala magbantay sa napulo ka sugo. Bosa, ang imong gingon gusto kang maluwas, so aron kang maluwas, sunda og unsay kabubuton sa Ginoo kay gipamulong ka na ni Kristo, dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga na sa langit. Ug di ka mutuman ning gihisgutan sa unahan, imo na nga tulubagon. Ang importante nga nabatian nimo ang kaluwasan, nabatian nimo ang kamatuoran, nahibaluan nimo ang maayong balita. Dalaygon ka nga nakadungog ug nakabati sa mga pulong sa Dios dinhis balaang kasulatan. Well, si Brother Isaw maghatag duga nga pagpatinaw. Brother Isaw. Okay, daghang salamat Brother John nya ato sa pasalamatan ang atong higala nga nagpadangat sa mao nga pangutana. Ang pangutana nga kaigsunan naghisgot mahitungod sa adlaw nga igpapahulay og napulo ka sugo kung kinahanglanon ba gyud nga mosunod or magbantay ta sa adlaw nga igpapahulay og napulo ka sugo aron mahimo ta nga alagad sa Dios. So kanang word or pulong nga alagad nga kaigsunan similarity sa kini ang sumusunod sa Dios, no? Kung ato nga lantawon og susiyon sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 mga kaigsunan, ingon ani ang atong makita niini nga basahon. Dinhiya sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21, ingon ani mga kaigsunan ang ato nga mabasahan naghisgot nga nag-ingon dinhiya. Sa unang Pedro kapitulo 2 versikulo 21 nag-ingon, kay sa maong paggawi gipanagtawag kamo, maingon nga lang kaninyo miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyo usa ka panag-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. Niini nga bersikulo magkaigsunan atong makita nga ang tanan nga mga kahimo sa pagpamati sa pulong sa Ginoo kita gipanagtawag sa mao nga paggawi or sa maong binuhatan. Unsa man nga binuhatan or unsa man nga kagawian, kaning kagawian or
binuhatan nga gibilin ni Kristo samtang nagpakataw pa siya dinhiyas kalibutan. Katong iyang mga binuhatan, kato iyang mga gibuhat. Kay kining gisgutan ninyo nga nagbilin kaninyog usa ka panag-ingnan aron kamo managsunod sa iyang mga tunob. So while day nga nagpakataw sa Ginoos Kristo dinhiya, ang aim o ang purpose sab niadto mga kaigsunan dili lang kay aron luwason tagikan sa tong mga sala, kundi naghatab sa siya og mga tunob aron mo'y atong sundon nga mga taong gustong mahimong sumusunod sa Dios o sa laktod nga pagkasulti mahimong Kristohanon. Nanunsa maning mga tunoba ang gibilin ni Kristo samtang nagpakatawo siya niini nga kalibutan. Kung ato nga basahon mga kaigsunan og mga kaiglan, kining nasulat sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 mao kining tunoba. Nagingon, ayaw kamo paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Kinsay namulong nini? Si Kristo. Unsay gipamulong ni Kristo? Siya miingon nga siya mianhi sa kalibutan dili aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, kundi siya mianhi aron sa pagtuman. So but pasabot mga kaigsunan og mga kaiglan nga gusto sa Dios, gusto ni Kristo nga kining mga tunob nga iyang gimo atong sundon. Unsa may atong sundon? Ang pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios og ang mga sinulat sa mga propeta. Nan karon kay ato mang nakita nga sa diin gipakita mga kaigsunan sa records Biblia nga si Kristo nagsunod og nagbantay sa napulo ka sugo, maingon man usab kitang mga sumusunod ni Kristo, mga tinun-an ni Kristo, magahimo usab mga kaigsunan sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan kay ang gihimo ni Kristo usa man kini katunob aron kita magapagsunod aron mahimong Kristohanon or mga sumusunod sa Dios or mga alagad sa Dios. Nan kung atong basahon ang Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, ang atong makita og mabasa maupod kini. Og siya miabot sa Nazaret diin siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Kung imong lantawon og susiyon, kining gisgutan sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 mga kaigsunan og mga kaiglan, referado ni ngadto kang Kristo. Unsay nabatasan ni Kristo panahon sa adlawng igpapahulay? Siya naa sulod sa sinagoga or kung sa atong pinulungan sulod sa simbahan mga kaigsunan og mga kaiglaan. Dayon tuldok og gisumpayan nga nagingon og siya mitindog aron sa pagbasa. Magbantay tas adlawng igpapahulay sa mas gimo ni Kristo og mohimo sabta sa pagbasa sa kasulatan mga kaigsunan sa mas gihatag nga tunob or gibilin nga tunob ni Kristo aron kita mahimong alagad sa Dios or sumusunod sa Dios. Now, importante ba gayod nga kinahanglan tang mosunod sa adlawng igpapahulay na pulo kasugo mga kaigsunan og mga kaiglan? Importante kayo kay nga naman kung imong lantawon og susiyon, niining atong kalibutan karon daghan kayong mga taong mosulti nga ako nahigugma sa Dios, nakaila og Dios. Pero taliwala sa pagsultig nahigugma sa Dios, nakaila sa Dios mga kaigsunan, duna day usa ka timailan aron atong mailan nga kanang tawanang nagsulti ako nakaila sa Dios, ako nahigugma sa Dios, tinuod siyang nahigugma sa Dios, pinaagi sa mga butang. Kung atong basahon ang unang Juan kapitulo 1 bersikulo unang Juan makaigsunan, kung atong basahon kapitulo 1 makaigsunan bersikulo 2 og 3, kung ato nang lantawon ingunani ang atong makita niya nang basahona. Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 3 og 4 makaigsunan, atong makita niini nagingon og atong mahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi niini kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Ang unang gisgutan sa mga bersikulo nagsulti, mailan nato nga kita nakaila sa Dios, pinaagi kung kita nagsunod og nagtuman sa kasuguan sa Dios. Subot pasabot tigala og mga kaigsunan diha sa pagpangalagad sa Dios, kung gusto tang mahimong alagad sa Dios, gikinahanglan nga kita mosunod og mutuman sa kasuguan sa Dios. Kay nga naman ang balaan nga kasulatan nagsulti, maila nga ang tao nakaila sa Dios kung siya nagsunod og nagtuman sa mga sugo sa Dios. Sunod nga bersikulo 4 nagingon,
Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Kung imong lantawon ug susihon diha sa pagclaim natong mga tawo nga kita nahigugma sa Dios, apan wa ta magsunod ug magtuman sa kasuguan sa Dios, kita nahimong bakakon ug walay kamatuoran. Kay nga naman ang gisulti ni Kristo mga kaigsunan, Juan 14:15 nagingon, kung nahigugma kamo kanako, kinahanglan inyong pagasundon ang ako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. But pasabot mga kaigsunan, diha sa paghigugma sa Dios, mubunga kini sa kinabuhi sa tao sa pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios. Kaya nga naman, ang gisgutan ni Kristo nagsultig nagingon, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So diha sa pagkahimong alagad sa Dios, or sa diha nga mahimo tang alagad sa Dios, gikinahanglan nga kita musunod og mutuman sa adlaw nga igpapahulay na pulo ka sugo. Kay diha sa pagsunod og pagtuman sa adlaw nga igpapahulay og napulo ka mga sugo makigsunan sa kasuguan sa Dios, kita maila nga kita alagad sa Dios. Kay ang mga tao nga naghimos pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios, gitawag nagkatawhan or alagad sa Dios. Pero kung ang tao mahimong masinupakon o dili masinulundos sa kasuguan sa Dios, makaigsunan o makiglaan, kay ang matinumanon sa kasuguan gitawag mag-alagad sa Dios, kining dili matinumanon o dili masinulundos sa kasuguan sa Dios, gitawag ni immediately o dili mga katawhan sa Dios. Kay mao man ay makita nga timailhan, nga mailata nga katawhan ta sa Dios, pinaagis pagtuman sa kasuguan sa Dios, labaw na sa adlawng igpapahulay mga kaigsunan. Kaya nga naman, Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12 mga kaigsunan og 20, kung imo nang lantawon og susihon, ang gisgutan dinaa ang adlaw nga igpapahulay, timaan kini sa Dios sa iyang tinuod nga katawhan. So sa laktod nga pagkasulti og nungtan nato ang na-record sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 20 og 12 mga kaigsunan, nga gisgutan nga ang adlaw nga igpapahulay may timaan sa Dios sa iyang tinuod nga katawhan, but pasabot kining mga tao nga nawala magsunod og magbantay sa adlaw nga igpapahulay, kang kinsa man dining mga katawhan nga ang gisgutan og gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang matawag og katawhan sa Dios kadtong mga taong nagsunod sa timaan sa Dios nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Now kung imong lantawon ug susihon, kitang tanan gustong mahimong katawhan sa Dios. Kitang tanan gustong mahimong alagad sa Dios. Nanon sa may angayan nga buhaton sa mga taong gustong mahimong alagad sa Dios. Kung atong basahon ng Pinadayag kapitulo 14 versikulo 12 mga kaigsunan, ang gisgutan nining basahona nagingon, ani-anini ang agda alang sa pagkamaynantuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuuhan ni Jesus. Unsay agda aron mahimo ta nga mga katawhan sa Dios mga kaigsunan, mao ang pagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuuhan ni Jesus mga kaigsunan o mga kaiglaan. So sa laktod nga pagkasulti og direkta nga tubag sa imong pangutana higala, mao nga kung kita gustong mahimong alagad sa Dios, gikinahanglan nga kanang imong gipanghisgutan makita na sa atong kinabuhi nga ato nang gisunod o gituman. Kaya nga naman, ang tao mailang nga siya alagad sa Dios, pinaagi sa pagtuman sa kasuguan sa Dios, pagbantay sa adlawng igpapahulay, pagsunod sa mga pagtulunan nga gitudlo sa balaan nga kasulatan mga kaigsunan o mga kaiglaan. So kung imong lantawon ug susiyon, mao ni ang atong makita. Daghang mga tao karong musulti nga ako nahigugma sa Dios, ako nakaila sa Dios, pero taliwala sa pagsulti nga nahigugma og nakaila sa Dios, wala sila mohimo sa pagsunod og pagtuman sa kasuguan sa Dios. Abi ba ninyo mga kaigsunan og mga kaiglaan? Daghan nga mga tao karon ang wa gihapon masayod kung unsay hinungdan nganong nangalagad sa Dios. Nga naman, dunay mga tao nga mialagad sa Dios tungod kay nahadlok sa hukom sa Dios. Dunay say mga taong nangalagad sa Dios tungod kay nahigugma sa Dios. Nining duha ka mga gisgutan nato nga mga punto mga kaigsunan sa imong pagkinabuhi nining kalibutan na asa man nining duha ang hinungdan nganong nangalagad ka sa Dios. Sultian ta mo mga kaigsunan og mga kaiglan.
Kung ang inyong hunahuna o rason nganong nangalagad mo sa Dios tungod kay nahadlok mo sa hukom sa Dios, bakuya og sublia ka na nga paghuna-una mga kaigsunan kingunan. Delikado na nga paghuna-una. Nga naman, unsam day sakto nga itanom sa atong kinabuhi o hunahuna sa diha nga nangalagad ta sa Dios o sa diha nga mangalagad ta sa Dios. Ang sakto nga paghuna-una diha sa pagpangalagad sa Dios mga kaigsunan, mao nga kita mo alagad sa Dios tungod kay nahigugma usab kita sa Dios. Kay diha sa paghigugma sa Dios mga kaigsunan, mubunga kini nga ang matag usa kanato mohimo sa pagkamasinulundon o pagkamatinumanon sa kasuguan sa Dios mga kaigsunan og makiglaan. Kanang mabuhat nimo ang mga butang nga walay pagduwa-duwa kay naman tungod kay nahigugma ka sa Dios. Sa diha nga imong makita nga gikinahanglan kung ikaw gustong mahimong alagad sa Dios, musunod og mutuman kas kasuguan sa Dios, tungod kay nahigugma ka sa Dios, walay bugat o pagduduha sa paghimog desisyon nga ikaw mohimos pagsunod o pagtuman sa kasuguan sa Dios, tungod kay nahigugma ka sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Atong tudluan ang matag-usa kanato mga kaigsunan. Kung gusto ta nga mahimo nga alagad sa Dios, kung gusto ta nga mahimong katawhan sa Dios, gikinahanglan nga ang atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon, ato usab nga tudluan sa paghigugma ngadto sa Dios. Naunsaon nato nining mga butang nga kita mahigugma ngadto sa Dios mga kaigsunan ug makiglaan. Simple lang. Sama sa mga butang nga atong gihimo sa atong tawhanong pagbati sa diha nga nahigugma tas atong isigataw, nagsugod kini sa pag-ila ngadto sa atong isigataw. Sa samang kaagi mga kaigsunan, atong makatunan sa paghigugma ang Dios, pinaagi sa pag-ila nato, pag-ila-ila nato sa Dios. Unsay ang ngayon natong buhaton aron nga mahimo nga maila nato ang Dios? Pinaagi lang sa mga butang nga kita muhimo sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Kay kung atong basahon ang Juan Kapitulo 5, versikulo 39, mga kaigsunan og makiglan, ang gisgutan nag-ingon si Kristo, kamo nagasusis mga kasulatan, kay nagunahuna man kamo nga pinaagi nini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani, kini mo'y nagpanghimatuod may tungod kanako. Ang pulong sa Dios o ang balaan nga kasulatan nagpanghimatuod may tungod kang Kristo. Diha sa pagbasag pagtuon nato sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, diha pod nato makatunan og maila kung si kinsa ang Dios og diha pod nato makatunan sa paghigugma og pag-ila ang Dios pinaagi sa pagtuon sa iyang mga pulong. Timan-i mga kaigsunan og makiglan, ang pag-ila or maila nato ang tao nga kini siya alagad sa Dios pinaagi sa iyang binuhatan kung siya nagsunod og nagtuman sa kasuguan sa Dios. Kanang adlaw igpapahulay apil man sa kasuguan, ikaupat man nga sugo sa napulo kasugo sa Dios mga kaigsunan og makiglan. Ay do really hope antoy nga nining gabi na nahayagan ang atong mga una-una sa dili pa nako ihatag ang panahon alang sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana mga kaigsunan. Ako sa ning basahon ang mga mensahe nga napuno dinhi sa ato nga live broadcast. Niya natiguban nato si Sister Annabel Idroso. Ang iyang mensahe nagingon naglanog-lanog ang trompa ni Bro Junel ang sa inyong program matag gabi sa tuyo nga mapaabot sa mga silingan ang pulong sa kamatuoran. Dagang salamat Sister Annabel sa update niya. Dagang salamat Brother Junel sa imong connect sa imong trumpa nining atong program aron nga mulanog ang atong programa dinas yung dapit. Maayong gabi sab sa inyong mga silingan karon nga nagsunod og nagsubaybay sa atong programa ug daghang salamat kaninyong tanan. Niapod si Sister Remedios dito watching from Maya. Good evening mga Brad John, Brad Libby ug Brad Isao, nagtapok na pod mi diri na minaw mi mga Brad. Salamat sa inyong pagpaminaw diha, Sister Miding. Kumusta mong tanan? Kumusta Stacy? Salamat guys pagpaminaw. Kamuntanan diha nga naminaw sa Maya. Niapod si Sister Annabel Idruso, gikinahanglan gyud Brad magbantay ta sa adlong igpapahulay kay timaan sa katawhan sa Dios. Mabasa si Ezekiel 22 ug 20 ang adlong Sabado dili ang Domingo. Salamat Sister Annabel. Niapod Sister Loida Agdalapis tumakas ang kaluwasan
grasya na gikan sa Dios ang pagbantay sa adlaw igpapawlay ug pagtuman sa kasuguan sa napulo kasugo bunga og resulta kana sa atong relasyon ngadto sa Dios. Salamat Sister Loida. Unya may gabi sab ni Brother Rowell dinha. Salamat sa imong contribution. Sa insakto gid na. Niapod si Brother John Ilustrisimo watching from Kinatarkan Island. Good evening diha ninyong tulo, Brad Isaw, Brad Libby ug Brad Aglabinas. Ambungan nako nga Kuya John, dapat gyud nga times 3 ang pagpalaganap sa pulong sa Dios kay dol gyud ang katapusang panahon. God bless diha ninyo. Okay, salamat sa advice o pagdasig. Niapod si Sister Jeannie Rama Fermin ang iyang mensahe, watching from Victory, Calatraban, Negros Occidental. Ang iyang mensahe, mayong gabi ninyo mga brad, hayday ko sa tanan, mayong gabi ninyo, labi na sa among nahimamat, gayna sa Tubuso man, may gayna nagsimba sa San Isidro. Sila ni Brad Caloy de la Calzada sa iyang mama, si Sasyon, ilabi na sa Tagiya sa Balay din mi gayna nagsimba si Brad Edgar Sevilla. Solid listener daw sila sa inyong program mga brad. Glad to meet them og happy sab mi kay same pod mi og kaagi sa ila nga naminaw lang pod daw sila sa radio broadcast ninyo. God bless everyone. Oy, salamat Sister Jenny no. Nining information nga natagbo sab ninyo ang ato dinha ang radio listener. Kinsa ni si Sister Jenny, Brother John, Brother Libby, naghatag niya. Fermin, pero kinsa ni nga Sevilla, kinsa ni nga kuan? Sila ning Brother Caloy de la Calzada og si iyang mama nga si Annonsasyon og si Brad Edgar Sevilla. Mao ni Okay. mga radio listener nato. Salamat kayo sa Victory man no? Kaniron dito sila sa Tubuso. Sa Tubuso, yes. Salamat kayo nga sa mga impormasyon. Malipay gud mi nga naamoy impormasyon ihatag sa amo bahin sa mga listener nga naana ninduol na sa simbahan tungod kay dili magud mi mahibaw sa sitwasyon. Salamat kayo, Sister Jenny. Niapod si Sister Rizal Sambulot Munta, mayong gabi sa tanan. Niapod si Sister Maris Rabasto, mayong gabi Pastor John, Pastor Libby, and Pastor Isao. Niapod si Brother Ramil Pasinyo, watching from Kinatarkan Island, mayong gabi Kapaglaom. Niapod si Sister Maris Rabasto, gamay na lang man pastor ang moto niini kay kadaghan man ini nga dili moto sa Dios. Ako si Maris Rabasto. Niapod si Sister Vilinda Lohira Tirana. Niapod si Sister Vasilisa Alterijos. Mayong gabi Pastor John, Pastor Libby, and Pastor Isao. Kaurugan karon wa na kahadlok sa Dios, kadaghan karon ang yawa naman ila gisunod. Vasilisa Altarihos ni. Salamat Sister Vasilisa. Mao gyud ni bunga basta makulangan ta sa pagpamati o pagtuon sa pulong sa Ginoo. Basta makulangan ta sa pagpamati o pagtuon sa pulong sa Ginoo, mahimo gyud nga di ta makahimos pagsunod sa kasuguan sa Dios o sa pagtulunan sa Dios o ang atong masunod ang pagtulunan nga iyas kaaway sa Dios. So alang sa paghatag og dugang nga pagpasabot sa pangutana, ang panahon na akong ihatag ang Brother Libby Claves. Okay, daghang salamat Brother Isaw. So padayon ta mga higala ato ning lilion makadiyot atong messenger. Nakiguban nato karong gabi na si Henley Ebo. Kanya niapod si Jimar Colis Gadaton. Niapod si Sister Gigi o Gimari Kalapuan sa Saudi Arabia. Nakiguban sa nato si Navigator Flores. Kanya Sister Emilia Saga. Thank you sa inyong pagpakiguban. Ang Diyos magpanalangin kaninyo. So moadto ta mahigala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga moy atong gitagad karong gabiuna. Ang pangutana matod pa rin gusto kong maluwas. Pero naa pa ko'y nalibgan. Kinahanglan ba gayod nga magbantay ta sa adlang nga pahulay o napulo kasugo kon mga lagad ta sa Ginoo. Salamat kaayo.
Salamat sa nindot nga pangutana gipasabot gipasupot ni istong tulumanon. So kinahanglan ba kuno nga mga lagad pres Ginoo niya magbantay ta sa adlaw nga igpapahulay og napulo ka sugo. So mahitungod sa kaluwasan kay una nagisgot man siya luwas. Pagtuo nato kang Kristo mahigala, nabat pa nato ang kaluwasan. Kay grasya lagi na sumala sa atong basa sa Tito 2 versikulo 11 kay alang sa kaluwasan kitang mga tao nagkinahanglan tag kaluwasan kay alang sa kaluwasan sa tanan nga mga tao tanan ha unsa atong buhaton alang sa kaluwasan ang grasya sa Dios gipadayag ang kaluoy sa Ginoo gipadayag o gipadala nga sa kalibutan ug ang grasya sa Dios nga alang nato makasala aron ta maluwas mao si Ginoong Hesukristo. Pagtuo nato kang Kristo unya atong gidawat siya nga ato nga manuluwas madawat nato ang grasya gikan kaniya kapasuluan sa ato masala kay once mituo ta niya so magasugid po ta sa masala nato niya pasaylo ako Ginoo nakasala ko niila man kaniya unya ang pasalig sa Ginoo ng Juan 1:9 kung isugid nato atong sala nato niya tumanon sa Dios ang iyang saad. Kung may saad niya iyang tumanon, pasayloon niya ang tanantang mga sala o hinloan niya ang atong tanan nga pagkadaotan. Muna'y gipasabot sa Biblia, alang nato makasala ang nagkinahanglan kaluwasan. Kung ang atong masala, atong giila o niya, atong gisugid ngadto sa Dios tungod kay nituo man ta niya, nga maoy magaluwas na to sa dihang misugid pa ang pasalig sa Ginoo tumano niya ang iyang saad ug ang saad niya ingon siya pasayloon ako ang inyong tanang mga sala ug hinloan ako ang inyong tanan nga pagkadaotan hugasan ug hinloan ta niya sa kahugawan sa sala. So maluwas na ta pinagis pagtuo kang Kristo. Sa so, nagtuo na kaniya, nabat na nimong kaluwasan, mga lagad kaniya, kung sa may bunga ana, imong tumanon ang sugo kay ang gisultis Biblia sa unang Juan 1 versikulo unang Juan 3:8 kadtong nagapadayon pagpakasala o paglapas sa sugo iya sa yawa kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. So kung di nato tumanon ang sugo nga higala tapos nato nadawat si Kristo nga atong manuluwas kay bituo ta niya kung di ta matuman sa sugo iya ta siyawa nga naman ang opposite hindi magtuang ang kalugan dili magtuman nagpasabot nga magsupa ka sa napulo ka sugo nagpagpagkamaman ay pagpakasala ang pagpakasala mao ang paglapas sugo ang Biblia nagsulti iya siyawa kay ang yawa sab nagpakasala o malinapason ang yawa sukad pa sa sinugdan. Subot ito sabot alang sa tao nga naluwas na diha kang Kristo magtuman siya sa sugo nga naman ang pagtuman sa balaod maunay resulta mga higala maunay pagpamatuod sa imong kinabuhi nga ikaw naluwas. Ang naluwas mutuman kay munang pagiha nga ang tao nagundang sa pagpakasala. Ang pagtuman mo na pagsunod si Kristo mianhi, iyang kaugalingon gipakita niyang sampol. Alang nato siya grasya kaluoy o niya siyang pagkinabuhi ng kalibutan gipakita niya ang panagingnan mahigala. Nasa panaginan pakita niya. Pagkabatinumanon sa sugo sa Juan 15:10 ang atong mabasa dinhi, ako basa na, Juan 15, versikulo 10. Atong tanawon kung si Kristo nagtuman ba sa sugo. Kay panigingnan man siya, grasya siya, o niyang kinabuhi, na himong sundan na nato nga makasasala nga ang pagkinabuhi sa paglikay sa sala
mo ang pagsunod kang Ginoong Kristo. Ato panahon og nagsupak ba si Kristo sa sugo siyang amahan. 15 versikulo 10. Niya ato mabasa ginihi. Kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Kaning word, nag-ingon si Kristo, maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Gituman ni Kristo. So kay siya may pagsulundan nato higala, may wa siya nagtuman. Kay mga lagad pa nila, ilan po ta magtuman. Unya kay nagtuman man siya. Unya siya man itong sundanan, siya man itong dalan. Sa Juan 14, versikulo 6, ang atong mabasa diha, nag-ingon si Jesus, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay sibisan kinsa nga makaadto sa akong amahan, gawas kon pinaagi nako. Dalan man siya, sumusubay ta diha kang Kristo. Si Kristo nagtuman man sugo, dalan man siya, tuman pud ta mga higala. O niya, siya ang kamatuoran. Way makaadto sa amahan. Dito pa subot, way makaadtong langit. Gawas kon pinaagi niya. So siya ang grasya, pinaagi kaniya, makabaton pagkaluwasan, kapasal sa sala. Pinaagi kaniya, mabat na nato ang kaluwasan higala tungod sa pagsunod sa nato sa panag-ingnan nga gibili ni Kristo. Kay sa atong mabasa sa nakasulat sa Juan 12:26, mata, mutuman ba sa napo kasugo igupahulay ang mag-alagad niya? Magtuman higala. Nga naman kay si Kristo nagsulti, kinsa kadtong maalagad nako, sunod siya nako. O diya, kay nagtuman man siya sa napo kasugo, nagsuman man siya sa mga nagsugo. Gani sa atong basa sa Lucas 18:20 sa The Living Bible, sa dihang gipangutana gani, si Ginoong sa usa ka relihiyosong pangulog o sa buhaton aron siya makaadto sa langit. Ang tubag ni Ginoong sa siya, nahibaw ka na. Unsay naa sa napulo kasugo. Ingatag sa example, di ka magpatay, ka manapaw, di ka mangawat, o uban pa, uban pang mga sugo sa napulo kasugo. So si Kristo nagtudlo sa pagkamatinamanon, kay nagtuman siya, gihimo niya ang panigingnan niyang kaugalingon, musunod pa niya, kay dalan siya, paingon siya ng amahan. Dili ta maluwas mga higala, gawas kon pinaagi kang Ginoong Hesukristo. So lisod ang maluwas ang pangutana, magtuman ba sa napo, kinahanglan ba yun magtuman tas napo kasugo ipapahuli, kinahanglan yun higala. Kay maunang paagiha ang tao makalikay o makaundang pagpakasala. Ang dalhon sa langit, ang tao baya nga miundang pagpakasa. O niya, nag-alagad-alagad tapos ginawa ta miundang pagpakasa. Maluwas ka ta? Iya na siya ang gingon sa ng Juan 3:4. Iya siya ang nagpadayon pagpakasala. Sa ato pa ang nag-alagad sa Ginoo, higala, kinahanglan siya dili magpadayon pagpakasa. Muundang na sa pagbuhat og sala. Unsaon pagundang? Magtuman sa balaod. O niya, ato na sa irona, nga si Kristo ang panignan, tuman siya. O niya, mahitungod po sa ikapahulay. Nabatasan po niya sa Lucas 4, versikulo 6. Nabatasan ni Ginoong nga sa matag adlong igpapahulay, tuas siya sa sinaguga, simbahan. Batasan man ni Kristo, o niya maayo ba atong iyang batasan nga masabado tuas sa simbahan. Kay maayo man itong batasan ni Kristo, maayo itong sundon mahigala. Kay kundi nato to sundon, mahog tahigala way batasan. So muna kinahanglan magtuman di ay. Kung wa pa ta nagtuman ang alagad tas Ginoo karon, asa man tang pundo ka karon nagtuo ta nga alagad tas Ginoo. O niya,
wa ta magtuman sa napo kasugo. Ang Biblia nagsulti, biblikal ginahigala. Unang Juan 3, versikulo 8, iya ta siyawa. Mahimong iya ko siyawa. Nagsulti ko sa mga tao, kita mga alagad tas Ginoo. O niya, wa ta magtuman sugo, nagpakasala ta. O niya, usas na po kasugo, alaw mo pahulay. Na adiha. O niya, di na pwede nga tangtangan na usa. Kaya sa Santiago 2:10, ang atong mabasa diha, ang maglatas bisag usalang kasugo sa balaod, samara o nahimo siyang malatason sa tanan. So ang akong buhaton, atong tumanon mahigala ang tanan. Dili kay atong laktaw-laktawan. O niya, ikaapat man ang sugo sa napilo kasugo pahulay, di na ito laktawan. Di na ito kay mga taloksuhan pa na. O niya, ingon na ba sinus ng tugon na ba siya sa Mateo 5:17-18? Ayaw ka mo pagunahuna nga may anhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako may anhi di sa pagbungkag kundi sa pagtuman. Sa pagkatinuod sultihan ko kamo, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasuluan sa kasuguan. Di pwedeng suluan mga higala. So, ayaw ninyo suluoy ang adong paulay. Mingon ta tingali nga, kay kadaghan man ta kahibalag, mga tarungan wa na po kasugo. Pero imong tag sa tagsaon higala, mutuman doy. Kay mauwaw man tawag og kawatan. Kay naman di ka mangawat. Mauwaw man tawag og mananapaw. Mauwaw man tawag og mamumuno. Mauwaw magtawag og way batasan. Kay naman basta po kasugo ang tahuron mo, ang imong amanog, ang imong inahan. Mutuman sa siyon, ilang laktawan ang adlaw nga pahulay. O niya ang sa tugo ni Kristo, samtang niya pang langit ug yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Kinahanglan ang tanan tumanon higala. So ang tugo ni Kristo ni San Pablo sa atong mabasa sa unang Timoteo 6:14, gitugon pa niya, ako magatugon kanimo nga imong tumanon ang sugo hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Higala, kung wa pa ta nagtuman karon, naluwas na ta kay mituo pa niya, ato nang tumanon higala. Kay ang taong naluwas diha kang Kristo, makita ang resulta siyang kinabuhi, kay mutuman siya. Pero mayngog naluwas na nagsupak, dili na tinuod na kaluwasan ng higala. So wa naman tayo time, akong ibalik ang panahon ni Brother Isaw. Okay, dagang salamat, Brother Bebel, mga higala. Wala naman tayo igo nga panahon. Yan, mensahe si Brother Richard Almanzor. Mayong gabi, watching from Consolacion. Mayong gabi ni mo, Brother Richard. Well, wala tayo igong panahon. So, di pa yung patapos na itong programa niya, itong closing song, manu itong closing prayer. Okay, itong hiyon si Brother Isaw alang sa closing prayer. Mga higala, magampo kita among dalampanan og silimbahon nga Dios, ikaw among gipasalamatan sa mga pulong nga mga patalimugan dinias kanginan. Tuguti o Dios nga mga pulong dili may mangkawang sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Kanunay kadtong among madumduman sa panumduman nga magagiyas, pagduol, pag-alaga diha kanimong matinod-anon. Dawatan ng pagampo ubas ka pa sa masala sa ngalan ni Kristo subugtong manluluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kanang tanan o masukig pinalanggan ti paminaw. Kinilang higala, Brother Isaw dito, Brother John dito, kinusad si Brother Libby Clavos ngayon. Daghang salamat o ang Diyos magpanalangin kanatong tangan.